Kasuon na ako na dyan anak. Ano screw there. Sakit. Kita ba? Pantok mo ng grasa. Hindi na din na tagon. Ang tangon mo, hindi ka mo maukang ko. Ibuot mo. Pamasa. Restoration. Ito na. Parang udah ka nagbunbun eh po eh. Kasuod mo pinong bunbun eh. Lisod eh. Tarok na skruhan ng takilid ng pundo. Ang pundo.
daming sakay. Ya, tumutuyok pa. Yung mga gibabagan. Ay babagan. Oh, na siyang pasaka-saka. Ha? Ano na pasaka? Masaka ang kuan. Sebut ka. Mana siya ada. Dari mana na bakit timing ani? Yung kuya, wall engineering, no? Tuyok ng rail mo diha na tuyok na siya da. Tuyok po sa iba. Oke, kayu. Oke, kayu. Pelan. Mura na. Mana? Dili, ini mo usod sa ni. Asa? Oy, pares na siya dire. Nyag ka to. Hay. Dito ang tebo. Ito ah. Ang na po. Wih. Sagun bun-bun nun paman. Ah, mawar na. Kausara. Kinalagyan po. Puntahan na naman. Kaysa una di dyan matingog.
Umana.